Mo ha. Kada gingon nimo ba nga Dako na sa pala na. na may nihatag nimo. So ato na ihatag ni imbing nga trapal kay mo man to gisaad niya. Bato banlag din mo istara. Kinaunahon na to. Iuna na to ni. Pinudeng. Kunyo, bugas ni bing. Hawi re, butang ano? Ano? Inyo ko tugaan? Naigahatag nimo na bing. Wali. Gisugo ra mi ana bing, naigahatag nimo. Naigahatag nimo, gisugo ra mi ana. Kini bing para makakita ka bing ako kapag kiton ning sa nisod na kana biskwit. Dua pula. Kini pansit ni. Pansit kini, kabaw ka na. Miswa. Miswa. Kini noodles dilata. Malo na ni makasudon-sudan ka ni pila ka adlaw. Kini. Samna kamay. Gapo na kamay. Luk na kamay. Kape man Kini kape. Buntag sayo. Kape na kape. Kini pitsin. Kini bing tambal ni tanaw to sa ni tambal. Tambal. Mo ni ibnon kung mo kuan mo tail ha. Pwede? Ayar na ibna nga. Gapo ni tambal. Natambal ni da. Kaisa ra ni ibna ha. Kung hubag mo tail, kung sakit mo tail, kaisa. Kaisa ra kini mo hikot kay kung mag-ayo ka na mo trapal. Magamit ka bugkos. Ano mo din sakin mo. Napagilain naghatag no? Ha? Ay nung hinoon bing. Naghatag bing kini, kuan ni nga sinina mo sira na bing short pad. Dina. Napagidugang bugas. Kaila ka Grace? Grisa. Isa pili pa, Agiman. Kanana na luyo basketball ni labay ba? Imo nasudlanan. Okay, daghang salamat. Naghatag ninyo ha. Lagi pasalamat ta sa naghatag anak kay sugo. Balik din ni. Daghang kilo na din bukid. Hello korta. Uy, korta. Manang mo korta. Manang ko kay susuroy nako. Narang kwarta Susuroy. Ato iko ni. Manang ko korta. Bing imo ni dawat. Daghang korta. Ganang susuroy nako. 3 4 5. So nahatag na ko ang kuan 5. Naramo ko ato ihapon bing para makita ang naghatag 1 2 3 4 5. Nara 500 ako na naghatag ni Imbing. So unahan ko ni korta. Naghatag ni mo na bing. Kay susuroy. Dili na mo gisugo ra mi ha. Nong. Namo ihatag ni mo ani kay nay naluon nimo. Inyo ni duha Juliet anay ha. Nay bugas kung maglungag mo duha. Inyo kuan bugas. Kini beta na tanin sa sud ani. Parehas mo to Imbing ani. Na may naluoy ninyo ani. Mga noodles gyapon ninyo. Inyo ni Juliet gyapon duha kung para masudan-sudan ninyo ani magluto mo. Magkape ba ka mo? Inyo ni. Bugas gyapon ni kaila ba ka kuanong? Kaila ba ka Grace anaya asawa rek? Kaila ka? Iya ni. Gihatagan kaniya. Ilari. Kini sinina man siguro nino. Sana sinina ba no short pan. So kini inyo ni Juliet tungag-lungag ninyo ani para namoy bugas ani. Ug kining kuan. Mulungag-lungag ninyo din he. Kay namay naluoy po ninyo god. Ato ihatag po na yung Santa Javier nung. Javier nung. Kwarta. 1 2 3 4 5. Imo na taguin na no. Taguin kay nagahatag na nimo. So ako lang magpasalamat no sa naghatag ninong santo sa kwarta ug kinitanan ako lang magpasalamat ninyo. Kay naluoy mo niya so ang Ginoo ra magbawas ninyo tanan sa tanan naghatag ang uban dili naman magpa-mention. So salamat kinyo dako kini nga tabang niya. Salamat kay hakik nimo. May problema nung kay namay naluoy nimo kini igor may gisugo ani. Amo lang gihatod nimo kay katubagan ni naman to nangagi namay naluoy ninyo duha ni Imbing. So amo lang gihatod kay gusto man sila nga i-kuan nimo. Na. Ikaw na bahala na. Imo mga kuan ikaw na mag-kuan na. Musa istorya sa mindire kay basta ako lang napakita sa inyo ba. So usbon ako no sa makadaghan agad nagpasalamat ko ninyo tanan sa tanan naghatag no sa mga wala nagpa-mention salamat kaya so ang Ginoo gid mo imo balos ninyo. So hantod sa sunod na pod nga pagbalik na mo dire. So mas istorya sa mi dire nya
Muli mo niya tao dayon. Kay relax na mi gamay din eh.